Mayong adlaw kanyang tanan mga ka-dear friends. Kininausab ang inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. Karong adlaw lahi na sad nga istorya ang tagaanta og pagtagad og tagaan atong kinabuhi diri sa tuang YouTube channel ang Dear Papa Joe Stories. Kung usa ka sa mga viewers nato diha nga wala pa maka-subscribe, please click the subscribe button o ang notification button para ma-notify mo sa mga bagong istorya nga atong idalit kaninyo. Sa mga nangita o daan nga mga istorya nato makaplagan sa na ninyo sa Katabi with Ate Gems. I-subscribe o i-click na lang po ang notification button para madungog ninyo ang mga repurpose nato nga mga content nga magahatag ka nato og inspirasyon. And again, talking about inspiration, padayon lang gyapon ta sa pagsuporta sa ato ang channel. Pinaagi gyud sa inyo ang pag-subscribe para mas mapanindot pa nato, mapalambo pa nato para makuhaan og inspirasyon sa ato mga kaigsunan. And kung ginahan mo nga mopadasad sa inyo kagalingong suhat og ready na mo nga ipaambit ang inyong kaagi, ipadala ka na sa papajoesuperb@gmail.com or i-check na lang niyo ang video description below para makuha gyud niyo ang kumplitong detalye sa ato ang email ad. Karong adlaw ato nga paminawon ang kinabuhi o gugma ni RJ. Diri lang sa Dear Papa Joe Stories. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. Mayong adlaw kanimo diha Papa Joe sa imong mga avid nga mga tigpaminawan ug unta mahatagan ninimo og panahon nga mabasa kining akong sugilanon sa kinabuhi. By the way, tagwala ko sa pangan nga RJ, 37 anyos na ug taga northern part sa probinsya sa Cebu. Ug avid nga tagasunod sa imuhang programa. Ang akong sugilanon mahitungod sa akong kaagi nga medyo taas-taas pud ni nga istorya. Ganahan ko nga makahatag og inspirasyon ug leksyon sa ubang mga tao. Nataw ko gikan sa pamilya nga simple ra kaayo, dili dato, dili pud pobre. Pero makakaon ra man jud mi katulo sa usa ka adlaw. Ako ang ikatulo sa among managigsuon og si Manoy ug si Inday ug ako dayon ug ang akong manghod nga lalaki. Ang akong mama nagtrabaho isip usa ka barangay treasurer, while ang akong papa usa ka pedicab driver/farmer. Ang akong mama sobra ka relihiyosa. Mao nga madalan lang pud mi og simba kada Domingo. Niapil pud sila og Couples for Christ. Samtang kaming mga anak nasad sa Youth for Christ. Bisan og sig simba sa kong mama, purti gihapon makadala og pangasaba namong mga anak. Pero si Papa kay buutan kaayo. Igo ra magsigig smile mao nga apilon siya og kasaba sa ako ang mama. Natural ra masab nga mga saba si mama kay di magyud malikayan nga magpabadlong ang mga bata. Ay nakaayo lang kay naa si Papa nga moitig pacify mao nga di mudako ang iyang pagpangasaba unya masettle ra dayon. Ingon na ana gyud ka simple ang among life. Magbanding-banding ang family sama sa mga ligog dagat once a month. Tuig late 90s and early 2000 kung diin dili pa kayo uso ang mga cellphone o gadget. Labi na sama na mga nasa probinsya, malingaw rami og duwa-duwa sa gawas Papa Joe. Pero kanang bullying, daan gyud na nga uso kay naka-experience pug ko ana sa moang eskwelahan. Sigihan ko nilang ingon nga bayot. Bayot kuno ko Papa Joe, mao di ko ginamos eskwela. Mukating classes ko og moadto sa merkado og maglakaw-lakaw ra og adto magpatay sa oras. Initing uli, pauli ra pug ko sa amo. Niabot ang time nga nakabantay ang akong maestra unya gipatawag ang akong mama og dito pa nila naibawi ang akong kabuang. Ang resulta, nakasab-an og nabunalan ko sa akong mama.
Though suki lagi ko sa bunal pirmi kay sige makugsibat sa amo para maligo sa suba, unya kay ang instruction sa kumama dili palaagon pero magtuman gyud ko sa akong gusto. Karon nga idaran ako while nakanahuna ko atong experience, karon pa ko naka-appreciate kang mama. Suki ko sa bunal kaniadto pero karon makaingon jud ko nga those were the memorable and happiest days in my life. Sa diyang nag-high school nako nisud ko pagkasakristan. Daghan ming nadawat nga pagkasakristan, akong igsuon og akong barkada. Lingaw raman pod ang among pag-serve sa misa. Gani ato nga time mumatayo ko kadlawon para mo serve. Kada adlaw bisan og magduka sa klase ug after school pug ko kay na may misa alas 5. Munay akong routine kada adlaw. Halos ang mga manimbahay na kailanan ako kay uwan init mo serve jud ko. Bisan pag nagbagyo basta magmisa si Father, mo serve gyud ko Papa Joe. Kami si Mama pirmi nga magkuyog sa simbahan. Unya ang pari nga nakabantay sa akong kahugihan, ni-encourage kang mama nga papaparion ko. Kitabangan ko niya o gasto. Nisod na po sa kunahuna nga magpari ko. Pero nagduha-duha ko kay lagi dili ra ba pwede magminyo ang pari. Unsaon na lang ang akong crush. Sugad ko na sa Kristan, Papa Joe, na usab gyud ko. Nisamot ko kabuutan o ang mga tao sa mua ganahan kay nako. Naay mga inahan nga na sila'y anak nga dalagita og musulti nako nga ganahan ko na sila nga ako ang mauyab sa ilahang anak. Pagkahuman ako high school, nagplano nako nga mukuha sa kurso nga marine pero walay marine sa among lungsod. Ang pinakaduol nga school nag-offer og marine kay ang nasa Carmen. Matod pa sa akong mama nga, "Dong, ayaw na lang ng marine, uy, lain lang kurso. Kuan di ay, pwede di lang sa kakaroon mo eskwela." Medyo lisod-lisod na miya itong panahon na, Papa Joe, kay duha ka maguwag na ako ang nag-eskwela na og college. Puwerte na akong hilak, kay ganahan ko mo eskwela. Hangtod ganingon si Papa nga, "Paskwelahan lang sa Arjoy, tabangan lang na nato, maningkamot ta." Tagsargi kayo motingog ang akong Papa, mao nga nisugot si Mama nga paeskwelahon ko og college. Wag libog ang akong Papa. Tungod kay sa iya pagkamaayo usahay, siya pa'y kasaban sa akong mga maguwang. Pilar may istorya, gikuyugan kong mama sa Carmen para magpa-enroll og nangatang na miyog truck di karga. Among parahon, unya muhangyo nga muhitch kay para makalibre miyog pliti. Maluwi ko sa kong mama kay bisan og idara na pero musukol pa in taon og tikang-tikang dalakatkat sa habog kaayo nga truck di karga. Tuod man na-enroll ko sa CSCST, karon nga gitawag og CTU sa Carmen. Nagdormitory ko kauban ang lain tulo ka lalaki nga kusog kaayo mo tabako ug moinom. Nabaguhan ko kay wa ko maanad nga laing tao nga akong kauban sa kwarto. Tapos mingawon pa kay kun lang ni Mama ug Papa. Ang among sabot ni Mama every 2 weeks ko muli sa mua pero tungod sa akong kamingaw after 3 days muli na ko sa amo. Tungod kay sige na maguguli, maka-absent gyud ko sa akong klase. Giingnan ako sa maestra nga sa usa ka subject nga hagbungono na daw ko kay daghan na kay kog absent. Unya wa po ko'y paspas og mga project. Nakonsensya na ko nilang mama ug papa mo nga wa na ko padugaya, ako silang giingnan nga muundang na lang ko ma. Muundang ko pa. Nakugang silang duha kay hapit naman ito mahuman ang first semester. Nganong muundang man ko? Di ba, mao man imong gusto nga muskwila? Gilakan pa ganin nimo kay muskwila gyud ka? Matud pa sa akong mama, Papa Joe. Wa na lang gyud ko motingog. Nagduko na lang ko. Pagkatotoo ni tindog akong papa o giguroy ko paingon sa among lauting og nagbitbit na og bakos ang akong amahan. Naghilak na nga akong papa nitong tungura og ningon nga, "Di pag-iingnan ti ka nga dublihon na ako kung paningkamot kay mo na gusto nimo nga maka-eskwela ka anang kursuha. Unya, karon mo undang lang ka. Dayong hapak sa bakos sa akong lawas, Papa Joe." Mao pa to'y first time nga nagidapatan ko sa ako ang papa. Nasyak silang tanan. Kay mao pa to'y unang higayon nga nangisog ang akong papa. Kay sa una, na magpabadlong na mo, di gyud na siya magapilapil og igo na gyud na siya magngisi-ngisi. Napiktuhan si Papa kay dako na unta iyang paglantaw sa konkurso nga Marine Engineering. Proud unta siya nga na siya anak nga mahimong engineer kay lagi grade 5 ra siya kutob. Ang akong Papa anak og mga yutaan, unya siya pud ang kamanghuran.
Pero 2 years old siya namatay na iyang mama. Unya, nagminyo po dayon iyang papa, unya nagkaanak. Ang resulta napasagdan si papa hangtod nga maglaroy-laroy na lang siya bisan og asa. Why mo badlong niya? Unya nakailan niya nga kumama nga anak pud o nakailailan niya nga kumama nga anak pud ug usa ka pobre. Nagpakasal og nagkaanak namo nga mga pobre lang gyapon Papa Joe. Butan kay akong papa. Wa siya lang damgo sa iyahang mga anak nga di unta mapareho niya. Gipanabi nga to sa kong papa nga naa siya anak nga nag-eskwela og marine engineer. So kaniya to, wa na maayong tinagdan sila si mama og papa nako. Sud gawas na lang ko sa mambalay. I was 17 years old niya to. Unya, sige na lang kog laag kauban sa akong mga barkada nga mga manghod nako og edad. Usa ka adlaw niadto gikan kog laag ug pag-abot nako sa mua nakoy naabtan nga mga dalagita nga nagtan-aw og TV sa among sala. Wa ko ni tagad. Gilabyan na nako sila pero pagkasunod adlaw ni uli na pug ko gikan sa laag napod ang duha ka mga batanong babae sa amo. Ni smile na babae diri nako. Dito na ko nibawi nga manag-igsuon sila og sila ang nagabang sa bakanting balay likod sa mua. Mga taga-bukid sila Papa Joe. Ang usa ka babae nga gipanganlan og Ina nga nag-edad og 13 anyos mo'y na-close nako og taman. Nadugay maghaguanay nami hangtod nga nagkauyab mi si Ina. Si Mama ang unang nakabantay sa mong closeness ni Ina. Nasuko dahil si Mama dahang pangutanan nako. Unsa man, uyab mong Ina? Pagtarong yun RJ, kabata pa na. Kung makasalagan ka, di ba yung kumudupan ninyo? Di di man uyab. Pamakako pa sa kong mama Papa Joe. Pero ang tinuod na lang tabo namo ni Ina. Bisan pa man sa iyahang kabata nga pangidaron, 17 ko og 13 siya, mga bata pa tinuod mi pero love kay namo ang usag-usa. Ni samot og kalayo ang buot nila ni mama diri nako kay bisan og usaon ako pamakak wa mi relasyon pero makita man gyud nila ang among lihok. Plus, dili na ko magpirmi sa mambalay kay adto na ko sa balay nila ni Ina magtambay. May dito kay buto kayo ang iyahang lola diri kanako. Tungod kay pabor man, pirmi gyud na ay mahitabo nga nila paay sa layon og karnero Papa Joe. Mao siguro nga dako kayo ang gugma niya. Pero wa may mabuhat dihang gipalayo mi sa sugusa. Sa akong mama ang nakaistorya sa pamilya ni Ina og ningon si mama nga dili siya buto sa among relasyon kay mga bata pa kayo mi. Namahawa sila si Ina og iyang pamilya sa among likod. Purting ulan ako, labi na pagsakay nilag bus, unya ni larga. Iyahay mi og bye-bye ni Ina. Ako siyang gipramisan nga tuon ako siya sa ilaha. Sukadwa na si Ina ni samot ko og kasilo sa akong pamilya, labi na sa akong mama Papa Joe. Pila pud ka days nga wa na ko'y kananay, sige na kong hilak, layo kay kong pananaw, ako mga igsuon gool na kaayo nga nagtanaw sa akong sitwasyon. At least nabalaka po dahil sila nako Papa Joe. Gusto magyud nako nga doawon si Ina pero ako'y kwarta. Di ako nakitaan nga mga puthaw ni Papa akong gisikreto patimbang para makapliti ko nga tuilang Ina. Ug tuod man, nakabot ko sa ilahang bukid ni Ina pero wa ko ipatubang niya sa iyang pamilya. Hinoon gikusukusok kog kasaba sa iyang iyaan. Gipalayas ko nila pero wa ko mulakaw. Di ko mulakaw og di ko makaistorya ni Ina. Maluoy mo na ako. Makaistorya lang ko niya bisag kadyot lang. Matod ko pa nga nila. Nadugay na ko pakiluoy ni sugot raman sad sila o ilang gipagawa sa Ina pero wa ko magdahom sa iyang isugat nako. Lakaw na RJ para wala na gubot. Matod pa ni Ina diri nako. Ha? Pero gusto ko makigstorya ta. Mao nangita jud ko paagi nga makaabot dinhi sa inyo ha. Tubag ko pa. Wa na tay angay istoryahan. Magbuwag na ta. Huwag yapoy padulungan atong relasyon. Nagilak pa si Ina samtang nagsulti na ako Papa Joe ni Ini. Abi na akong sincere siya o gikan sa kasing-kasing ang iyang paghilak. Pero diyang nilakaw na ko og nagpaabot kong masakyan sa karsada dihay tao ni duol na ako. Dong, uyuan ko ni Ina. Nakasabot ko ni mo, bilib ko sa imong kaseryoso sa inyong relasyon. Pero mayra po nagbuwag mo Kay huwag na klaro bayana. Abi ni mo pag-abot anak diri, nag-uyab naman na dayon. Naman na uyab lain. Adik-adik pagyud.
Nangangha ko sa kung nadungog kay wa man ito ko'y plano nga ibasta-basta siya i-give up. O bisan pa, iya kong gibuwagan. Pero sa kung nadungog gikan siyang uyuan, naguol ko. Naghilak na pugkog, samtang nagsakay sa bus pauli sa amo. Pagkabot ko sa amo, masulubon ko. Pirmi na ko nga masulubon, Papa Joe. I tried nga kalimtan si ina, gusto na ko nga mag-move on pero lisod man kay buhaton. Nakabantay na silang mama o akong tibok pamilya sa akong kawalay gana na sa kinabuhi. RJ, may pamukuyog kasi mong igagaw sa syudad para makalayo ka diri o makalimtan nimo. Ang dapat nimong malimtan, matod pa sa akong mama, Papa Joe. Og tuod man niya itong syudad para manabaho, isip usa ka construction worker. Dito dapit sa Ayala, ang building nga mo ang gitrabaho. Na-realize na ko nga, dili mday sa'yo ni trabaho Kapoy, nya init pa kayo, unya hugaw pa kay ko. Mag-overtime ipermi, unya konting snacks na, inig panlakaw sa akong mga kauban, di ko mukuyog nila. Adto ko magpabilin sa ibabaw sa building, o adto ko maghilak o magpatu sa akong mga luha. Samtang nangutana sa akong kaugalingon nga kung ingon, adto na lang ba ko? Hangtod sa hangtod? Magtrabaho mi sa construction Lunes hangtod Sabado. Unya ni kasabado sa gabi manlakaw ang akong mga kauban para maghapi-hapi. Mukuyog po ko nila o dito nakaton ko sa pag-inom. Murag nisamot naman inoon ko kaway direksyon sa akong kinabuhi kay niguman og trabaho. Inom naman gihapon ang akong padulungan. After 7 months, nisamot man inoon kaway direksyon. After 7 months akong trabaho isip construction, gitawagan ko sa kumaguwa nga willing ba ko nga mo trabaho sa shipyard nga iyahang gitrabahoan. Niundang ko sa construction ug niuli ko sa among probinsya para mangandam sa akong orientation sa shipyard. Ug tuod man, nadawat ko. Akong trabaho kay welder. Sukat ko nakatrabaho sa shipyard, mura kong nakita og kahayag na sa akong direksyon sa akong kinabuhi. Nibalik na po og ko serve sa simbahan. Wa ako nagsaba ni mama. Ako siyang gisurprise pagsimba niya og nakuratan siya nga nakakita nako nga nibalik nako pagsilbi sa misa isip usa ka sakristan. Nakaibaw nako sa atubangan gyud nga bahin maglingkuran si mama. Nakita gyud nako ang iyang reaksyon ug pagkita nako pagsugod sa misa nga nipaso sa tunga sa simbahan kauban ng mga laing sakristan. Unya nagsulog kog brown nga sutana sama sa sutana ni Senior San Antonio de Padua. Nakita nako nga nanglugmaw ang mga pila ka lusok nga luha sa mga mata ni mama, timaan sa kalipay, Papa Joe. Pagkahuman sa misa, giatngan ko ni mama sa likod sa simbahan ug paggawas nako, diha na siya nagpaabot nako. RJ, nalipay kay ko nga nibalik na ka sa Ginoo. Matod pa niya ug nigako siya nako. Nalipay pug ko kay nagka-okay na ang among relasyon ni mama. Nibalik na ko ka-aktibo sa simbahan. Usa ako sa mga ni-reconstruct sa mong grupo sa mga youth nga charismatic. Every Sunday, busy kay ko o inikakadlawon mo serve ko sa misa. Unya sa hapon, meeting sa charismatic. Ubay-ubay pud mi nga na-recruit nga kasagaran mga high school students. Usa sa among mga recruits mao ang usa ka babae nga batan-on nga hilumon. Simple ra kayo og porma pero cute ang naong. Gidul na ko siya sa iyang grupo ug dito ako nailaila ang cute nga babae nga mao si Jane nga nag-edad og 15 anyos. 4th year high school and I was 22 during that time. Kada Sunday, makita gyud ni Jane kay mo-attend man siya sa meeting ug nagkadugay nagka-close mi og taman. At first, magkuya-kuya pa siya, diri ka nako, pero nagkadugay na-develop na ko niya. Mingaw na ko pirmi. Magdali na ko mad-Domingo nga unta Domingo na dayon para magkakita ni Jane. Until na ako'y nadunggan nga na-crush po daw na ako si Jane. Mao nga wa na ko naglangan pa. Gipanguyaban dayon ako siya, Papa Joe, pero wa ko sugta kay lagi bata pa kuno siya. O di pud mosugot ang iyang papa nga mag-uyab-uyab, Papa Joe. Usa ka adlaw nagpilgrimage sa Sibunga sa may Simala. Wa ko mag-expect nga dito dawato ni Jane ang akong gugma. Dito gyud sa Simala, gisugot ko ni Jane pero secret ra ang among relasyon. Every weekend mag-date mi sa park nga duol ra pud sa ilaha. Labi na og mulakaw ang iyang papa kay muduwa og madyong. Sa among pag sinukliay og mga istorya dito mas nailhan nako siya.
Pangandoy ni Jane nga makatunga og college apan duha-duhaan pa kay daw lisod ang ilang kahimtang. Hinong gisaaran man siya siyang papa nga paskulahon og college. Basta di mosulod og uyab-uyab. Gani, doon na nakinitinigom nga 5,000 puhon para mag-college siya. Mao nga kutob sa among mahimo, gihilom gyud namo ang among relasyon. One day, nakita mi si Jane ug medyo masulubon ang iyang naong. Okay ra ka? Gikasabaan ka sa mong papa? Pangutana ko pa niya pero naglingo-lingo siya. Akong papa? Nakakita naglaing ikapulis akong mama. Matod pa niya. Dugay na diay nga patay ang iyang mama, Papa Joe. O, unya, unsa man? Di ka ganahan? Pangutana ko pa. Dito bag si Jane nga, ang babae manggod na ikapuyo pero buwag na. Unya na itulo ka mga anak. Unya, ang edad sa babae kay pareho ram namog edad. 22 man ko niya to, so o pareho di kunog edad na ako, Papa Joe. So 22 na ko niya to, 22 ang uyab sa iyang papa. Nga naay ready-made nga tulo kagagmayng bata. Unya, 40 years old na ang iyang papa, Papa Joe. Pasag din nalas papa ni mo eh. Iyaman po ng kalipay. Anyway, 10 years naman po siya nga nabiyudo. Tambag ko pa nga to kang Jane, Papa Joe. Sunod na mong kita ni Jane yung gibalita nga nitipo na ang uyab siyang papa sa ilaha kauban ang tulo ka mga bata. Unya matod pa niya nga iyang papa na pud ang nagbuhi sa iyang instant nga pamilya. Hinay-hinay nga nahurot ang kwarta nga tinigom sa iyang papa nga para unta sa pag-eskwela niya og college, Papa Joe. Tungod sa kasagmuyo ni Jane, nisulti siya sa iyang papa nga nakauyab na siya. Wa na makasuko iyang papa niya, pero wa gyapon makauyon. Kay inigpamisita nako kang Jane, kutob lagi ko sa gate. Magmugtok ang naong siyang papa og di mutagad rin ako. Padayon nagyapon ang mo relasyon ni Jade hangtod nga niabot na mi og 5 years. Usa kay gayon niya to samtang niadto ko sa ilaha kay mamisita, ako nadunggan nga naglali si Jane og iyang papa. Diha sa kunduol, ako nadungog nga nasuko iyang papa nako. Gusto niya nga buwagan ko ni Jane para patuon si Jane sa Manila para manrabaho. Dito, ako yung giatubang ang iyang papa. Akong gingnan nga willing ko makigminyo sa iyahang anak. Unya imong ginikanan, musugot nga magminyo na ka. Suko pa nga tubag siyang papa. Niyuli ko sa mua unya, nilingkod ko nga bugat kay tan-aw ng akong naong og nangutana si mama nga ngano kuno ko. Ang papa ni Jane na suko, kung magminyo kuno ko ni Jane, musugot ba daw mo? Aw, kung mo na, atong pamayan si Jane para makaingon niyang amahan nga way problema sa atong side. Tuod man, Papa Joe, na may gyud mi, Papa Joe. Kami-kami ra gyud among pamilya ang nagsabot-sabot ug nagsalo-salo sa ginagmay nga pagkaon nga among gidala sa balay nila ni Jane. February 7, 2015 na itabo gyud ang among kasal ni Jane. Mao na kato ang pinakamalipayong adlaw sa akong kinabuhi, pero dili tanan puros kalipay kay naa may mga problema nga among giatubang. Isip magtiayon. Ug number 1, niya na Papa Joe mao ang kwarta. Pero magtinabangay mi si Jane. Nang-apply siya pagkatindira sa bakery, at least duhan mi nga nagtrabaho, Papa Joe. Pareho naming busy ni Jane, usahay ako na lang ang muuli sa gabi kay duty siya sa panggabi, unya di na lang siya muuli kay apiki na. Ang iyang iuli ko no, iyan lang ko nung ikatug sa boarding house niya duol sa bakery. Kada uli nako gikas sa trabaho, muhapit ko sa balay sa papa ni Jane. Unya napo dito ang igagaw nga babae ni Jane nga dalaga nga si Inday Shit nga nagtungha pa og high school. Paraygon kaayo kini ko makakita nako nga mopadung ko. Mudayon og tagbo-tagbo nako, dayon mo kumpayot sa kumbukton. Walay laing mabilin pirmi sa ilang balay kay nag-iyahay na magpanlakaw. Si Inday Shit na lang. Moto nga kadaud to o kadaadto nako, siya rin matubang nako. O tungod kay lambing kay si Inday Shit, usa kagayon ni ana nga uwa gyud ko makapugong sa kalibutanong kalipay og nalapaan gyud nako si Inday Shit, Papa Joe. Uwa gyud ko makapugong kay purti makaparayg nako. Nakasa na hinuon ko sa akong asawa unya igagaw pag yun niya. Kada makalugar mi nga kami randuha, pirmi gyud na mahitabo namo. Hangtod na dugay ilang nabantayan nga nausab ang lawas ni Inday Shit. Nanambok kini og nidako ang tiyan.
Dagan na nangutana kung mabdos ba siya. Ilan ang giayo og sukit-sukit sa Inday Sheshe pero di gyud mo tingog. Dako ang pagtuo nga di gyud mo tugan sa Inday Sheshe nga ako'y amahan sa iyahang gisabak. Kaya sa tinuod lang, nailaing uyab sa Inday Sheshe nga maoy ilang nahibawan. Pero sa kadlaw niadto ni uli si Jane og dihang akong gitimbaya, wa ni mo tingog nga murag nasuko siya nako. Gikulbaan na kay ko Papa Joe. Kay di ingon adto si Jane, unya nikalit lang siya og hilak. Diyan na pod ang usa ka igsoon ni Jane ug maoy ni am-am niya. Nahadlok na kay ko nitong higayuna. 100% na ko nga nakahibaw sila. Niduol si Jane nako kauban ng igsoon unya gipangutana ko nila. RJ, tuganin ko sa tinuod. Kanos ara mo nagsugod? Kanos ara kunyo gibuang? Pangutana pa ni Jane nako samtang naghilak. Unya igsuon na pod ani tingog. Ikaw ba ang amahan sa gisabak ni Inday Sheshe? Wa ko nakatubag dayon Papa Joe. Di ko makapamakak. Igo lang ko sa pagduko. Sumuragian ko na nako. Kay silence means yes, Papa Joe. Dihila kong taman si Jane. Nganong nabuhat maninimo nako RJ? Ikaw na lang gani ang gisaligan sa tibok kalibutan niya nangitan man kang laing babae ug igagaw pag yun nako. Samtang naghilak si Jane, sige po kong pamutos o sisa siya pamutos siyang sinina kay mulayas na kuno siya. May na lang kay niabot ang akong usa ka igsuon nga usa ka maestra. Gingnan sa igsuon si Jane nga di lang mulakaw kay iyang eskwelahon sa college. May na lang kay ni patuo sa hawid si Jane. Wa na ko niya biyae. Niundang na po siyang trabaho, maong kadauli nako, naa na siya. Wa na may mo ato silang balay kay suko kayo nako ang iyang papa. Patyon ko nuko siyang papa basta makitaan ko. Hasta si Jane giapilo kasuko sa iyang amahan kay ngano daw nga gidawat gihapon ko nganong wa ko biyae. Tinuod wa ko biyae ni Jane pero iniguli nako gikas sa trabaho, maabdan ako pirmi sa kwarto nga magsigi og hilak. Kung ako pangutan-on, mutubag naman siya nga wala pa gihapon niya madawat ang iyang sa akong pagluib ngadto niya Papa Joe. Pila ka adlaw ni labay, di ay good news nga ako nadawat sa akong trabahoan. Qualified ko para moadto og Japan. Na line up na ko og kinahanglan nga pila na lang ka mga requirements ako i-produce. Excited na unta kay ko nga makalargag Japan, Papa Joe, pero naunsa ba nga nadawat man ko og supoyna o nakadawat ko og supoyna gikan sa amahan ni Inday Sheshe. Kaila ko nga pasakaan og kaso nga rape o child abuse kay minor de edad pa man di ay si Inday Sheshe. Kitry na mong settle pero di gyud sila makiksettle kay ila gyud kuno kong ipapriso. Gipadayon nila ang kaso unya pag nagpaabot na lang nga mulusot ang warrant. Pero bisan pa niya na padayon gihapon ko sa pag-eskwela og Nihongo or language sa Japan kay hopefully nag-hope lang gihapon ko nga makalarga Papa Joe. Ni konsulta ko abogado sa PAO para mangayo og tambag. Gisulti nako tanan og nangutan ako og napabakoy chance nga makalarga. Gikwinta sa abogado ang mga adlaw nga matud pa niya naa pa kay it takes 3 to 6 months pa kuno usa makagawas ang warrant para dakpon ko. Nabuhian kong dugo sa giingon sa abogado nako. Mao to nga padayon kog schooling sa Japanese language Papa Joe. Gisekreto lang namo ni sa tanan. Apan dakong problema na pod kay after namo og schooling only half ra sa 30 ka tawo sa among batch ang nakalarga. Og apil ko sa nahabilin Papa Joe. Na-move daw ang schedule sa second batch sa sunod semana. Pero pagkasunod semana doon rin nakalarga sa mong batch apan tulura ka buok. Og apil ko sa tulong nga nahabilin. Next week na po daw ang among schedule. Kulba na kay ko kay base nung maabtan ko sa warrant. May nalanggani kay after next week nakalarga pag yun in town ko Papa Joe. Nakuyawan gani ko sa immigration kay base nung maharang ko. Pero dako na akong pasalamat nga smooth ra ang travel hangtod nga nakaabot ko og Japan. 1 week after naabot ko sa Japan, gibalitaan ko sa akong pamilya nga naay pulis nga nangita nako kay nalutsan ako warrant. Unya, dakpo na ko nila Papa Joe. 3 years akong kontrato sa Japan, unya ang akong mga kauban way kalibutan nga wanted day ko sa Pilipinas. Nag-act normal ra gyud ko. Mag-post sa Facebook, unya wa pud na ako gi-change ang akong profile name. Kung pwede pa lang kunitan nako ang orsan para di mo dagan nganong mas ano ba nga paspas masig kayo mo dagan ang panahon. Hapit na mahuman ang akong kontrata sa Japan.
Samtang nagkaduol ang adlaw sa akong pagpauli, nagsige na pugkulba ang akong dughan. Daman-daman no nagugko Papa Joe sa akong pagkatug nga gigukod na kuno ko sa mga pulis. Magsige na og hilak sa kwarto Papa Joe. Tungod sa kahadlok while among mga kauban excited na kayo nga muuli. October 27, 2020 ang pizza sa among pagpauli sa Pilipinas. COVID time to Papa Joe. Sa Clark ang destination sa mga replano ug gikuyawan ako kay basin sa immigration pa lang matanggong nako. Apan may gani kay nakalusot ra mangyapon ko. Dayon sa kami so sa ka-service ug gihatod paingon sa usa ka hotel sa Muntinlupa para sa quarantine nga libre sa gobyerno. 6 days pugod dito ug dayon pauli sa Cebu. Diin gi-quarantine na pud mi og 3 ka mga adlaw. Pagkahuman gisundo mi sa service sa among silingan nga lungsod diin nagpalista. Wa ko sa among lungsod nagpakuha kay for sure diretso nagyugog ka priso. 1 week before sa akong pag-abot, nag-andam-andam ng daan ang akong asawa nga si Jane ug among kapuy-an. Nag-rent siya balay nga duol ra sa among lungsod. Nga mo'y akong sak-an for the meantime kay plano nako nga di usa ko pakita sa among lugar. Ang akong wife nga supportive kay nako mo'y nitagbo nako. Unang kita namo ug balik ni Jane, nabantayan ako nga grabe niyang pagdaot which is dili halata kay bugol man siya og naong. Every time nga mag-video call me, katong napa ko sa Japan. Nakahila ko dungan sa pag-akus ug hugot nga niya. Si mama, papa ug akong mga igsoon, sekreto ra nga niduaw na ako. Gikumbinser ko nila nga musurrender na lang apan nidumili ko kay hapit na magpasko ug di ko gusto nga na ako sa presuhan anang panahona. Sa liwas sa bagong tuig na lang ko musurrender pa, matod ko pa nga nila. Dito rami nagpasko si Jane sa among giabangan kauban nga mangod nga lalaki ug ang kapuyo nini. Apan sa New Year nagplano nami nga moadto sa akong lola sa Pikas Lungsod para dito mi magbagong tuig. Naanan magud namo sukad sa mga bata pa mi nga magpundok mi ni January 1 kay birthday pud na sa akong lolo nga nitaliwan na. Ang akong lola naginaminam na pud nga makita nako pagbalik. Paborito kay ko sa akong lola. Apan nakuyawan lang sad mi kay muagi man mi sa mugyong lungsod kumuadto mi sa akong lola. Nakahukom mga kumaguwa nga lalaki nga kuhaon ko nila alas 2 sa kadlawon kauban sa akong uyuan ug igagaw. Og tuod man ibutho gyud sila. Matod pa sa akong uyuan nga kiyaw-yawan daw sila ni lola kay padalion mi og kuha nako. O padalion ni og kuha diri nako. While nagbiyahe mi, naagi mi sa among lungsod. Grabe, murag gikumot ang akong dughan. Kanindot ihapit, apan saon man delikado para sa usa ka wanted. Pagabot na mo sa akong lola, gisugat ko nila og hugot nga nigakos uban sa pagdangoy-ngoy. Hilak sa kalipay. Hasta akong mga yaan ug mga yuan lipay kayo nga nakakita sila nako. Sukad sa pagkahitabo nga nakasa ko, wa magyud ko nakabati og mga pagtamay nila diri kanako. Dawat nagyapon ko nila. Dipundo ko dito upat kadlaw dayon balik na pud sa mong stayhan nga balay. Apan pagkaugman yana, while nangumpra mi sa merkado, niuna og uli akong bayaw ug ang iyang kaipon. Ug sa dihang nakadawat mi og chat sa iyang manghod nga naa daw mga tawo nga nangita sa kuha, bit-bit ang mga pictures nako. Nakahukumi nga di mo dayon og uli og dito mi si Ate Jane nga kauban o dito mi sa ate ni Jane nga kauban niya sa trabaho sa bakery. Nakadawat sa mi og chat nga gitabang daw si mama kay ditaas ang dugo kay doon na po'y mga pulis nga niadto sa among balay. Moto Papa Joe nga nakahukom ko nga mutahan na lang sa akong kaugalingon. Ug tuod man, giubanan ko ni Jane sa akong pagsurrender sa kapulisan. Nabalog ko sa presuhan. Huot pagyud kaayo ang silda kay daghan kay mi. Kay COVID palagi. Mga why remand. Kusog pod ang dakop sa drugs niadto. Mga daghan gyud kayo nga piniriso. While galingkod ko sud sa selda, kalit lang nga napawong akong pananaw kay gipatid-patiran ko o gisukmag sa usa ka convict nga naputos ang naong sa tato. Nidagan ko pero gigukod ko niya sa CR o dito ko niya gitiwasan. Sakit kayong kilid Papa Joe. Nagplano pa sila nga padulan ko. Apan wa mosugot ang pulis. Dito ako gipakatug sa CR nga maglingkod
May gani, naluoy ang usa katiguang nako ug iya kong gipahigda sa iyang higdaanan kay magrosaryo pa man kuno siya. Siya rin si Tata Eddie. Kada alas 2 sa kadlawon, mabangon gid siya para mag-ampo. Same og kaso, rape. Pagumangkon daw niya ang complainant o di daw tinuod ang pasangil sa iya. Pagka buntag niya na, nakuyawan ko kay niduol na pud nako ang nagkulata sa kuha Papa Joe. Apan igo ra siya nilabay. Pagbalik niya, iyang gitawag, unya, iyang gi-explain nako ang akong kaso nga ing ana jud daw ang mahitabo. Makatilaw jud kuno og kulata. May gani daw, kay siya ray nibira kanako. Sa tapat po ni Tatay Eddie, nailailan ako si June. Dako kayong tao o ang iyang kaso kay child abuse. Ya dunay piyansa nga 12K raunta. Apan kay lisod nilang kahimtang, wa siya ikabayad. Mao nga 8 months daw nga naa siya sa suod. Buntag uto gabi, hinatdan ko og kaon kay wala may libre sa detention cell. Apan kutubra ang adlaw o andalaw sa pultahan. Mga 4 meters away kay bawal. COVID pa man nitong panahon na. Si Tata Eddie, walay dalaw kay ulitawang kuwang siya. Way pamilya nga maghatod og pagkaon niya. Kaya na ay sobra-sobra nga pagkaon sa mga cellmates, diha pa siya makakaon sa Papa Joe. Si June, maluoy po ko kay inigdalaw sa iyang mama, kuyog iyang mga gagmay mga anak, maghilak yun taon ng taman. Luoy po baya? Ang mga piniriso, bisan pa og matawag nato nga nakasala sila or uban nag-claim nga wa daw sila sala. Pero nahatulan nga mabilanggo. Sa akong bahin, Papa Joe, dagan kay ko og dalaw. Mao nga dagan sa kay kog mga groceries nga magtapok sa sulod. Ako mga yaan og mga suod nga higala mudalikyat ug bisita nako ug hatod didto. Naapot si Jane nga di gid mo palta og duaw nako bisan og busy na kayo siya sa eskwela niya. Paglarga na kong Japan, ako siyang gipa-eskwela sa kurso nga education unya graduating na siya niadto. Usa kadlaw niadto ni dalaw si Jane ako dala ang bata nga iyahang anak-anak nga nagpangidaron og 3 years old. Ang iyang sulti nako sa una nga anak siyang igsuon ang bata. Paragon kuno kayo niya unya naapod sa ilahang magtulganan. Mutapad po kuno niya og higda ang bata. Unya muhilak kung mulakaw siya kay gustong muuban. Gidana ko ni kay naghilak, gusto gyud mo kuyog diri. Matud pa ni Jane nako Papa Joe. Nagsandig ang bata sa pultahan mga 4 meters away sa selda. Nakalitan ko sa gipangutana sa bata nako. Daddy, dugay pa ka diha? Ngano di ay nakadiha, Daddy? Uli na ta sa balay na. Naglibo ko nganong Daddy ang tawag sa bata diri nako. Akong gipangutana si Jane. Siya ang anak ni Inday Shishi. Matod pa nako ato kang Jane. Nanglugmaw ang ako mga luha, Papa Joe. Di ko makatuo nga nakita nako ang bunga sa mong pagkakasala ni Inday Shishi nga mo hinungdan sa akong pagkapriso. Nakita nako ang akong anak. Wa ko kasabot sa akong gibati. Gusto kong gakso ng bata pero di man pwede kay istrikto kayo ang jail guard. Nalipay na unta ko nga nakita sa akong anak pero pila ka adlaw nilabay gibalitaan ko ni Jane og laing bad news. Namatay ang akong lola. Purti na po na akong hilak kay pinangga na ba kay ko ato niya. Nihangyo pa si Jane nga kung pwede panglubong lang ko sa akong lola pero di mo sugot ang jail guard o ang jail. Hinoon, gitugutan ko nila nga makagamit og cellphone para maka-video call ko during sa lubong sa ako ang lola. Nakalugar kong open sa akong messenger o dito nabasahan nako sa group chat ang convo sa ako ang mga barkada nga nag-chat about sa akong pagdakop. Na newspaper man day ko. Headline gyud ko sa super balita nga dakpan sa hot pursuit operation. Unya naa didto ang akong mugshot. Wow, yung kay ko pagkaibaw ato Papa Joe nga nakahibaw ang tanan. Pero sa man ako nga itabo naman. Dili kay kadtura. Ang akong Facebook puno pod sa mga tags o comments nga natuligsa sa krimen nga akong nabuhat. Gingnan ko sa akong asawa nga ay nalang nagbasaha kay masakitan ra ka. Nilabay ang mga buwan, mga 6 months na ko sa sud sa prisuhan diyang ni-graduate na si Jane. Nalipay ko sa kalampusan unya sagol pud kaguol. Kay unta, ug wa pa ko na priso, nakatambong unta ko sa iyang graduation.
Kauban unta ko niya sa selebrasyon sa katumanan sa endamgo mga makatapos og college. Lain mga adlaw, Papa Joe, nga nang labay niabot ang date sa akong court hearing pero di ko pwede makatubang sa korte. Nag-zoom lang mi. O dito sa kamera nakita na ko si Jane, ako mama o si Inday Sheshe. Ni-testify si Sheshe sa korte sa mga pangitabo namo. Kagustuhan naman duha ug wa ko mang-rape niya. Gipresent pod nila ang papilis nga affidavit of desistance kay bawion naman unta nila ang kaso. Pero wa aprobahi sa korte kay sa pagkitabo minor de edad pa si Sheshe. Padayon ko puyo sa sud sa rihas hangtod nga niabot na pod ang laing schedule sa akong hearing. Tungod kay ang complainant naman ang niatras giaprobahan sa judge ang dismissal sa ako ang kaso. Kinahanglan lang ko nga maghikay og mga papeles para makagawas nako. Si mama nag-process sa akong papeles para makagawas ko. Ug kalipay nako dihang giablihan ang selda para makalaya nako, Papa Joe. After 9 months sa prisuhan, nakagawas ko din taon ko ug gisugat ko ni Jane, akong mama ug akong igsuon. Pagabot sa balay, malipayon kayo ang akong mga mahal sa kinabuhi nga nisugat nako, mga hawk ug gakus. Murag nag-reunion ang pamilya sa akong paglaya, Papa Joe. Sa pagpanlabay sa mga adlaw, hinahinay na pud nga nadawat mi si Jane sa iyang papa ug ang akong anak. Nakakuyog na nako. Kay usahay, ibilin man sa mua. Pinangga kayo ni Jane kay Mami Manggani ang tawag niya. Makaingon ko nga, okay nang tanan. Malipayon po ko nga nakapasar sa teacher's board exam ang akong asawa o niya nakatrabaho. Usa ka adlaw niadto, naglukat ko og naglukat og NBI si Jane, iya kong giagni nga mulukat na lang pod. Di unta ko kay bawo ko nga nana ko yung record. Pero nilukat ko og paggawa sa result, dako na akong kalipay, Papa Joe, nga wa man day na register ang akong record sa pagkapriso. So, okay pa day nga mo-abroad ko. Nisuway ko pagpang-apply og usab sa Japan og nakaluyan nga nakalarga ko usab. While nagtrabaho ko sa Japan, gitawagan ko sa akong pamilya para isulti ang sakit nga balita. Namatay si Papa Joe. Narangid ko sa akong kumpanya sa Japan nga muuli sa Pilipinas kay namatay akong papa pero di sila mosugot. Kung mapauli ko, di na ako kabalik. Gipapili ko kung makapauli ko kay gipili na ako nga makapauli ko kay mas importante na ako ang akong amahan nga makatambong ko sa katapusan niya sa kalibutan. Nakabalik ko Pilipinas, Papa Joe. Dihan ako tubangan sa wanay kinabuhi na akong amahan. Sakit kayo ang akong dugan. Ug ang akong butan nga mahan, wala na. Gusto na ko nga muhilak para makapagawas ko sa akong gibati, pero bisig kung saon na ako. Way luha nga moagas. Gusto ko nga musyagit kay huot na kaya kong dughan. Papa Joe, hantod karon giantos pa nako ang kasakit sa pagkawa ni Papa. Murag di gyapon ako madawat, labi na nga makahinumdum ko sa iyang maayo. Bisan pa og usapay sala nako. Padayon siya sa pagpangga kanako. Sa pagkamatay sa akong papa, nakaingon ko nga di unta ko gusto mo palayo kay napobya nako kung unsay daw tang may tabo sa akong pamilya sa Pilipinas. Di ta kasayon-sayon og uli. Pero saon man, ginapa may nagkinahanglan nako. Nako'y asawa og anak nga gusto na ko mahatagan og mayong ugma. Mao nga ni abroad na pud ko, Papa Joe. Nibalik og Japan og hantod karon di agyapon ko nagtrabaho isip usa ka OFW. Sa kinabuhi, daghan kay tagmagian nga mga pagsuway ug mga problema. Mapandol, mubangon, pero ang importante nga makatunta sa mga sala nga atong nabuhat. Nga di na nato buhaton pag-usam. Daghan kay salamat, Papa Joe, sa pagbasa o mahinaot ko nga nakuhaan og pagtulunan ang akong istorya sa kinabuhi ug gugma. Imo magtatampo, RJ. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa
sa tinig mong kay lambing, kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may nginting pumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Sa alon ng radyo, tinig mong gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento mong walang katapusan.